Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanano. Karon din no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, atong ipidayon ang laing sumpay ng sugilan, kung sa dili pa. Ako na basahon ng nag-comment dere, si Len Sebmen. Wow, thank you kayo, Sir Idol, na anak po bagong drama. O kang Rocky Vlog, no? Wow, bagong drama. Salamat kayo, no? Rocky Vlog and Len Sebmen. Thank you kayo sa inyong pagpamina o karon. Niya ang laing sumpay ng bagong sugilanon. Idana Ibarra Part 2. Ay, kung ako'y makasugat ang babayhanap, sultian gina na ako nga kwarta na giapat sa ng Ronnie ba? Gusto ka, Mak. Ang idong may bawang babae sa gibuhat ni Ronnie nga doon ni Dana. Ah, basta lagi. Kung ako na makita na iyang tato, ako gay mo booking niya. Nga nung man ka magpahibawan ako, son, nga imo na din gidadi ni si Papa sa bahay. Bitawag ko niyo mo. Di ka mo tubag sa kong mga tawag. Bitext ko nimo pero wa kay reply. Wa ko'y na-receive nga tawag o text gikan nimo. Ayaw pa magkaklisli. Daghan kay kog may school nimo. Pero amot nimo. Huwag gani ka magpahibaw kung asa na ka. Huwag kay pakabana sa atong amahan. Di na ta maglalis, anak, bi. Ang akong pautana, kung nga nung giuli ni mo si Papa, nga delikado naman ka na iyang kahimtang karon. Dili na akong kabubuton. Yan ang gusto. Kay gusto siya nga anhe sabay magpaatiman sa atong mga doktor. Unya, unsa may pong sa mga doktor? May puruhan pa bang maayos si Papa? Matod sa mga doktor. Basin kutom na lang sa sunod buwan si Papa. Unya, unsa may plano niya sa mga properties para nato? Ganun ka na may pirmina asi mong huna-huna. O nga na inon man sa di mo pagsabot ang akong pangutana? Gawa mo kayo daot ang intensyon? Di ka klarong kasturya, oy. Buang ginang bayana da. Magsige og lakaw. Way pa ka ba na niya? Naghuna-huna pa sa imbahin? Huh. Way hinungdan pagkababay. Unsa man ang imong gihimo diha Idana? Magsige na lang kag burda. Wa na lang kay aksyon sa reklamo ni mong Ronnie. Di na lang siguro, tiya. Nga. Unsa man ni mo ni pagbayad ang yung coordinator, be? Magiging lang kong paagi, tiyo. Ngayong di man ni mo ikihan na Ronnie. Anong pagam na? Ay, pabayad gito niya Idana, ha? Kay dako kay itong kantidara. Unsa man ni mo pagbayad, anak, kung dito ni mo siya paninglon? Mabayaran ra lagi to na ako, tiya. Maningkamot lang ko. Kung di ni mo siya paninglon, no? Kamay mo mangitag pagi. Mutagam po tawanab. Sus na. Sa may inyong buhaton, tiyo. Basta lagay. Patilawon na mo tawanab. Tiyo, Patilaw na mo. tiya, pasagdan na lang siguro nato siya. Kay lisod na kaayo nga makakita patagubot. Nabitag Ginoo nga nagtanaw sa iya mga binuhatan. Lago kayo kitong nung lamisa. Dahil na yun na mga tanab. Sa'yo po na yung mong ginunagaw. Bitaw Idana. Angay lang yun nga masilutan tong tawhana. Makabayad man na siya. Bakit ato guna yung bagong babae karon? Sagdi lang, tiyo. Ang panahon ray maningil niya sa iyang gibuhat nato. Luya ni gid kayo si Papa. Lagi, sir. Matod sa mga doktor. Imposible ni kuno nga maayo pa si Papa. Tungod kay daghan na kayo mga organ sa iyang lawas. Ang napiktuhan siyang sakit. Pero, di gud siya masugot nga dadol niya siya sa Amerika, sir. Dili gid siya, King. Gusto niya nga dinhin na lang gyud ko na siya. Pero, sir, makaduo ka ng istorya kay Anto dito sa Lumdog. Itong pamilyang Ibarra nga mabot og dulan sa 200 ka tuig nga edad. Oh, murag nakadungo ko na, King. King anom di ay. Tinuod ko din ang istorya, ha? Ako ang dunggan, sir. Nga kanak ko ng mga Ibarra, adunay gitago ang sikreto kung ganong taas ang ilang kinabuhi. Kung tinuod na, King. Buhi pa din na sila hangtod karon.
Akong hibawan, gihurot ko og patay ang ilang kaliwatan sa ilang lugar. Tungod kay gipasinginan sila nga makakaliwat ko og demonyo. Mao ba? Nakadungog ra ko nga naitag-as og kinabuhi pero wa ko mahibaw kung unsa ginakatinuod. Ug bahin si magisulti nga naa day mga isyu. O wa sab ko magka interesar ni ana. Kaya ako, sir, isgutan ni ba? Kuan ba? Kanindot pa lang sa unta, no? Kung mabot ang atong kinabuhi og 200, basta ang atong dagway, yun inirya pon. Ako king bisag hatagan pa o duha o tulo ka tuig pa pa. Ako ang kinakong kalipay nga. Mauban pa na mo siya. Bitaw, sir. Pasi pa day, maluing Ginoo og milagruhan pa si Sir Perfecto. Ang Ginoo ora ginasayo niya ng tanan king. Wa na ko mahimo. Gawas pagpangandam nga makadawat ko sa kamatuoran kung unsa may mahitabo nito pa. Ya, sa may muna-una. Matagan ka kagda kong bintahan sa mga man? Sa akong paminaw, no? Murag diligid mo sagot si Papa nga mas dako kubahin. Ay, paminaw. Niya ko yung nindot kayong nahunan. Unsa man na? Ang nindot, ayaw na lagpahibaw ang imong amahan. Tako makakasyang masakiton karon, papirmahan na lang nagdritso. Unsay perma ba? Stida. Pahimog testamento sa inyong abogado. Una ipasuwat sa testamento nga mas mulabaw yun ang imong bahin. Una papirmahay yung gritso sa imong amahan. Sigurado ko nga sulbad ang imong problema. Di ba? Nindot kaya ko ideya. Bitaw, no? Sakto pod ka. Nindot sa nimo na ron. Mao gini angay mong buhaton. Ang importante nga makapirma na ang imong amahan. Husto kay Gidroni. Akong sabuto na nga ako abogado. Basin pa di ay napasi dugang nga maayong paagi sa imong naunaan karon. Kana, kung unsay mas maayo, buhata. Ang importante nga pabor gyud nimo ang testamento. Kain man si Ida na mak. Masuko di ka! Wala. Masuko di ka! Wala tanan. Milakaw man to. Ihatod ko na to niya yung gihimong burda. Sais. Ay, bida. Ako'y naluhoy niya. Ako'y naglagot og maayo ni Ronnie sa iyang gibuhat di darap. Bida, sus. Wag itay mahimo kay di naman lang kuno siya mukihang, Rudy. Sayop yung kayo yung desisyon. Kay siya nagyapon mag-antos sa kabuwang ni Ronnie. Asa ko sa mangita ng kwarta nga ibayas coordinator. Bida sa... Nahangyo raman ko doon niya. Iya raman ko nung datadatahan. Bisan pa, oy. Mula na't pa ng pila katuig. Una pa niya maimpas ng kantidara. Bida, sus. Ay, sigana diha, sigana. Ilanggot ko gihan maninuon na si Dana. Lagot mo ba? Ang biliban man sa dako anak niya, kay may namang ngitsag paaging makakwarta. May namang warta. Kinain man niya abilidad. Mayo man na mong tahi. Daghan ba nagsuki? Maulagay. Probisan pa, Mak. Giyatakan. Giyatapit ko si Piata. Giyatakan na gali ang iyang pagkababay. Di pa kawaway ba? Uya galong, walang siya'y aksong imon. Maulagi. Bidad. Aw, iya man sa ng desisyon ko. Basta kawat ta magkuwang sa pagtambang niya sustong buhaton. Basta ako, kung makita ganina ko, gusap na runib. Awa, bidab. Masuway ko na kunatawan na lagi. Wala ba ito kumanlok? Bisag ka man, bidab. Kamusta naman ang imong pamati, Papa? Mauray gapon, Leslie. Luya na kayo nga akong lawas. Tungod si kadaghang tambal nga akong gitumar. Sukol pa. Paningkamot. Ayaw pa daog sa imong nauna. Kinahanglan nga mag-uban pa taog taas nga panahon. Iya.
Naningkamot ko. Apan ang akong lawas, mao na gay mibalibad. Wa na'y kusog. Makalihok pa ba ng imong mga kamot, Papa? Maglisod ko, iha. Tuod ay, Papa. Naday ko papirmahan mo. Unsa man na, iha. Kontrata ni sa atong client. Kinahanglan kayong imong pirma din ni. Pero, maglisod ko sa pagsuwat, iha. Tabangan di ka, Papa. Aron makasuwat ka. Dali. Alalayan ako imong kamot. Pagaan lang, ha? Hinay lang pa. Sige. Kana, kay makasuwat pa ka. Leslie? Nelson? So ba na yung gibuhat yung bang? Kaya gipugos man na yung magpalingkod? Kuan. Masa man na? Masa ba ang papiling yung gina? Ha? Uha, Nelson. Kuan na ni, wala ni kaso. Ambe? Ayaw ka ni panghilabot di ha? Amo ra ni Papa. Bahay ni sa negosyo. Ambe gani, kaya kung basa ko. Ayaw lagi pamugos, Nelson. Tarungan na sa Papa. Iyo yung anaan niya posisyon kaya maglisod siya na yung magbuhat. Balik lang sa imong pwesto, Papa. Pagaan lang. Pinaparagod? Unsa mo ka papila ba? Ay, nga ano pang manghilabot, mangyug ka, Nelson? Unsa gud ka? Pagtarong niya, ha, Leslie? Unsa pagtarong ba, oy? Nagduda ka na ko? Oh, nagduda ko nimo. Ayaw pagingon anas atubangan ni Papa. Ako mo yung gisaligan sa mga negosyo, busa ayaw pagbuot kung unsay akong buhaton. Pudwa kay gitaguan anang imong papel. Ipakita na nako. Paghilom, Nelson! Dalat ang bisit. Ayaw na mo pag-away, Nelson. Pasensya ka, Papa. Huwag ko pagkikaaway na Leslie. Ako na sige padlong siyang kabuang. Di ko gusto nga magkinumtanay mo. Managsuon na mong duha. Pa, hangyon na ako nimo. Ay pagpirma bisag unsa ha? Kung si Leslie mo ay mupugos nimo sa pagpapirma? Wa ko'y nakita ang dautan. Sayang gihimo, Nelson. Kaya nga ano pa? Gibasa ba nimo ang nakasuwat sa maong papel? Kontrata kadto sa tong kliyente. Pa, kung doon naman siya papirmahan nimo. Kinahanglan nga ako mo'y mubasa og una. Una pa nimo kinipirmahan. Ayaw na mo paglalis bahay ni Ana. Kay way laing makapanunod sa tanan akong katigayunan. Kamurang duha ni Leslie. Ay, kalamis kong kinabuhi. Pagkaswerte na ako ni Leslie. Ang labing adurang anak sa lungsod, binaswerte. Ako magkapalag-iya. Inigbalik niya karon malipayon yun siya ining akong sorpresa niya. Nindot kayo ning engagement ring akong gipalit para niya. Tigil ko mauwaw pagkatagin eh. Worth 200,000. Pero ang ginansya ho na ko ini, sobra po niya minilyon. Uy, siya na siguro ron. Ikaw? Oh, ako. Sa'yo mo tuyo. Ano nakitutol ka din eh, ha? Huwag ko'y daw tang tuyo din ni Ronnie. Gusto lang ko nga makakita sa imong bagong babae. Bawa din eh. Buhi ko! Aray, taray! Buhi lagi ko! Sa pagi gusto ni mo? Gusto niyo nagburo ka, ha? Huwag ko mahadog sa imong hulga na ako, Ronnie. Pero timan ini. Di ko gusto nga naasab kay laing babae nga mabiktima sama sa imong gihimo na ako. Sa ibot mo ipasabot. Imo kong dadlok. Wati ka hadlo ka, Ronnie. Di ba ako sa muna-una? Imo kong dauton sa kong bagong trato karon?
Ha, nasayop ka, Idana. Di siya parehas ni mo nga inutil. Oh, inutil bitaw. Tanawon talang unya kung kinsay inutil na to. Sa pa gusto ni mo? Iuli ang kwarta ni mo gikuha gikan ako, Ronnie. Kay kung dili ni mo iuli, akong sultihan si Leslie sa tanan ni mo gihimo nako. Nakila ka sa pangan sa kontrato. Ay lalang pagdagan upang utana, Ronnie. Bisag asa pa mo magtago, ibisto na ko ang tanan ni mo mga binuhatan. Okay. Iuli na ko. Pero magpaabot ka kung kanusa. Gusto ko karon dayon. Siguro na yun. Sa sunod simana na. Dili ko gusto og sunod semana. Gusto ko karon dayon. Ah, okay. Ugma na. Wato ko sa inyo. Akong iuli ang imong kwarta, okay? Okay, sige. Hatagan ti kag tagal, kutob ugma. Magpaabot ko nimo alas 8 sa buntag. Kung mulapas gani sa oras, balikon ti kadini. Mag. Puldo naman. Nangita ba ito stasyon ni mo ganina? Ako tong giingnan nga mo si paglakaw ni mo gani, ha? Ano, kuan nang itabitaw sa kunya kay kuan ba kanang naigibalta si Eric nga si Sir Perfecto. Dako rin masakiton karon. Uy, mao ba puldo? Unsa man di sakit? Cancer kuno sa tay. Uy, hala. Kakuyaw ko na. O matol pa makno. Matol ba maglisod na kuno paglakaw kutob sa creek. Kuan kutob sa asa kutob? Skina tingas kusina. Ipagsaro ko sa ginuang. Kritikal lagi kuno kayo yung kimdang. Na, mauding namingaw ang isyu sa lang yuta din, he? Sabi ni mo, Makno. Napaminaw, ha? O, sige. Dagan lang nalipay kay basin kuno og di na madayon ang di na madayon ba nga papawao ng mga tao din, eh? Klaro, ha? Mumulagi. Dagan bang nalipay kay basin na kuno og di na madagkapota, sabi, di na kuno madayon ng